Diyos nimo, kay siya lang ang bilog mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos ang balaan
Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mapinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan namo nga ana sa kaytas-an sa mga langit. Nini nga kagabion o Dios, nagapasalamat kami kanimo nga hangtod dinhi mga orasa. Ikaw nagaluwas o nagapakig-uban sa matag usa kanamo. Salamat usab sa imong mga saad nga ikaw magpasaylo sa umasala. Og nining gabiuna, nangamuyo kami kanimo nga samtang kami karon magapamati na usab o magatuon sa imong mga balaan nga mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu hinaot pa nga imong ihatag sa matag usa kanamo aron kini maoy magaabli sa among salabutan, magagiya sa matag usa kanamo sa hustong pagsabot sa kamatuoran, aron ang kamatuoran among kinabuhian samtang nagapaabot kami sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Giyahi ang matag usa namo ning gabiuna. Among gihandom o Dios nga kun mobalik si Hesus, wala untay isa namong malaglag, kami untang tanan maandam. Nining gabiuna sa pinasahi naghangyo kami kanimo. Tungod kay duna kay mga kaanakan nga nagatanaw karon, nagapaminaw sa iyong mga pulong, adunay mga balatian sa lawas. Naghangyo kami o Dios tungod kay ikaw man ang labaw nga mananambal, tag-iya sa mong kinabuhi. Gihangyo ka namo nga hinaot pa nga ikaw magaduaw sa matag usa kanamo. Hikapa ang among mga panglawas ug panangtangi kami sa nagkalaing mga balatian. Aron mabatnan namo ang matag usa sa matag usa ang maing panglawas samtang nagapaabot kami sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Amo sang gitugyan kanimo nining takna tungod kay duna kay mga kaanakan nga naay problema sa panimalay, family trouble. Ang uban dunay mga problema sa mga financial. Hinaot pa o Dios nga ikaw tabang niini, magahatag og makasulbaran niining tanan. Nagalaom kami usab nga ikaw magdungog og magpatalinghog sa mapag-ampo. Kining tanan among gitugyan, gisalig og laomang madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, mga followers sa ato nga program o sa binasa mo dapita karon naga tan-aw ni abamo sa Visayas, sa Mindanao or sa Luzon o uban pa nga dapit mga higala. So kamong tanan ako nga gina-welcome karong gabiuna dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. So nagbinugtong pa karon dinhi, nag-inusara ko tungod kay si Brother John dili makahigayon sa pag-anhi dinhi tungod kay tuas siya ron sa isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. To aron siya dito suroy dito. So dinhi sa atong programa nag-inusara taron o manghinaot ko higala nga makig-uban mo sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat nga rin ako og mga mensahe, pwedeng makatext mo sa akong number, no? Ay lang mong text nga to kang Brother John tungod kay wala siya dinhi kauban nato. Dili lang diretso og text sa akong number or pwede mo nga mo send og message sa dinhi sa comment section nato o niya pwede sa akong number mga higala, pwede sa diri sa ako nga messenger, no, kang Levi Clavis nga messenger aron ato nang mabasa mga kahigalaan ang inyo nga mga mensahe nga ipadangat dinhi sa atong programa. Naamoy mga greetings ba kaha or kaha naamoy mga pangutana, so i-text na din higala sa ato nga programa. So ang tanan
ato nga gina-welcome karong gabiuna o niya before ta mo padayon nga to sunan higala maminaw o sa ta og awit nga atong idalit alang sa tanan nato nga mga kahigalaan. Ang langit kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit kung mamo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Okay, padayon ta higala nga to sunahan no ato ta sa pagpadayon ni apay isa ka awit nga atong idalit before ta magtagad sa mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning paminawon ng awit. Panaapsan, hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa. Okay, mangita taglain nga awit mga higala. Ato ning tanawon. Okay, ni ay awit gikan sa okay, ato ni tanawon. Pilion tani mga higala at sunahan. Satisfy your thirst. Okay, naguluhan kini og dili hitokngan. Sa presensya mo, O Diyos, nagpasalamat ko. Sa daghang higayon nga ako giluwas mo. Sa trahig iyang nahitabo sa mong kayo. Lain nga higayon na kami kiluwas mo. Sa trahediyang nahitabo anaaga, nadungog mo ang among pangalian. Bisan sa paglaom daw nawadanan, sa kamatayon daw kami kuhauna. Dili hitugnan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Kay gulog simbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iya ning kinabuhi ko. Salamat, O Diyos. Dili ko makalimtan katong tanan, sa bagong tuig ako mo atubang. Kinabuhi ko imong gisumpayan, kanimo Dios
dako kaming utang. Dili hitubngan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Daigong nagsimbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iya ning kinabuhi ko. Salamat, O Diyos. Dili hitubngan ang imong kagamhanan, sa presensya mo mukurog ang tanan. Daigong nagsimbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iya ning kinabuhi ko. Salamat, O Diyos. Daigong nagsimbahon kong pangalan mo, kay ikaw ang tag-iya ning kinabuhi ko. Salamat, O Diyos. Salamat, O Diyos. Nakapag-Mino Morning Okay, muadto na ta higala sa unahan, no? So atong gina-welcome ang tanan karon ay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita din sa screen. So wa pa mo ka-type di higala, hinahinay na mo og send ni og message karon atong basahon aron mapadangat nato ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi, ngadto sa inyong mga kahigalaan. Okay, welcome ang tanan unya sa tanan nga mga isday. Happy Sabbath mga kaigsunan. O niya, ato na ning basahon mga kahigalaan, no? Niya daghang mga mensahe nga ato nakita din sa screen, ato na ning sugdan pagbasa. Okay, ato nakita din si Brother Neil Guarin. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Happy Sabbath. So happy Sabbath Brother Neil. Naginusara ko ron diri sa studio tungod kay si Brother John na siya gilakaw karon tuaron siya sa isla sa Kinatarkan. Okay ni apod si Aser Ginakusgam Arahi. Good evening Kuya Kuya John and Kuya Libby. Happy Sabbath. So happy Sabbath Brother Aser. O niya po si Sister Gloria Ferrer. Happy Sabbath Brad John, Brad Libby. Happy Sabbath Sir Gloria, no? Mayong gabi diya sa Lutupan. O niya po si Nova Jane Estrada Ihara. Good evening Kuya John and Kuya Libby. Happy Sabbath. So happy Sabbath Sister Nova. O niya po si Maki Kuro. Maayong gabi Brad Libby. Og sa tanan. Happy Sabbath. So good evening Brother Maki Koro diha sa Matag-Ob Lite. O niya po dato nakita si Brother Rufino Moreno. Good evening Bro Lib og Bro John og sa tanang kapaglaom, mayong pagpaminaw sa Jesus is our hope and happy Sabbath. O niya po si Athena Nicole Obinsa Kuro.
mayong gabi nimo Brad og sa tanang naminaw og sa nagtan-aw og happy Sabbath sa tanan og ang Dios magauban kanatong tanan. So happy Sabbath pod nimo Sister Althina og sa tanan nga mga SDA nga naminaw karon, happy Sabbath. O niya pod si Christy Layon, salamat pod sa pagpray og paglab. O niya pod si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. May gabi ni Ma'am diya sa Singapore. O niya iyang mensahe, happy blessed Sabbath ahead everyone around the world. Okay, happy Sabbath Ma'am. Oban sa imong family. O niya ato po nakita si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab og pagpray. O niya po si Brother Mike Rivera. So, good evening nimo Brother Mike. O niya, happy Sabbath nimo sa iyong family. Iyang mensahe, good evening and happy Sabbath kaninyo mga igsoon. Watching from Naga View. So, sa kurso gikuha nimo diya Brother Mike, theology, no? AB Theology. O niya po si Brother Moses Alex Liaban, maayong gabi ninyo diha Brad, og happy Sabbath kanatong tanan watching from Moalboal. Okay, mayong gabi sa tanan taga Moalboal, unya happy Sabbath po nimo diha Brother Alex. Ato po nakita si Madslia Muniez, Pads, asa si anak kong John, tuwa siya sa isla sa Kinatarkan, murag sa Pasel, murag siya speaker dito. So, tuaron siya dito until ugma Sabado. Aniya, lagmit mauli tungari, mga siguro Domingo sa buntag or gabi ini nato siya din Bakaha. Okay niya po si Brother Marvin Morillo. Happy evening Kuya Libby and Kuya John. Happy Sabbath ninyo Kuya. So, good evening Brother Marvin. Kumusta diya ang mga Morillo family? Imong papa, kumusta yung papa nimo? O imong maigsoon. Og tanan na ito mga kaigsunan diha sa San Jose. Diha sa Bundo, Bundo, Bourbon, Cebu. So good evening yung tanan. Niya may isang gabi ino sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So may gabi ino diha sir. O sa tanan dihang naminaw karon sa Riverside FM atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya po si Brother Richard Burden Velarde. Happy Sabbath God's people. Okay, happy Sabbath also Brother Richard. Okay, ato ni nga puli-pulihog tanaw higala. Arita magbasa sa pikas nga monitor ato ning tanaw no. Ang pikas kay ato ning tagdon ang mga kahigalaan nga nag-send og heart no. O niyang uban nag-like sa ato nga programa. Arita sa nag-send og heart, meaning ilang gilabang ato nga program. O niya si Brother Johnny of Korea. So may gabi ni Brother Johnny. Niya po si Sister Evelyn Mainit. So good evening Sister Evelyn. Niya may gabi ni mo diha sa Germany. Ba ni Rosalyn, may gabi no, hindi Rosalyn diya karon. Good evening niyon tanan. O niya po si retired Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsya. Mayong gabi ni mo sir. Og sa mga silingan ni mo diya karon sa Kabangkalan, Abugo City, Cebu. Niya po si Ma'am Mian Fuentes. So mayong gabi ni mo ma'am. O niya po si Brother Gregorio John Toling Pikit Jr. So, good evening, Brother John. Nanukad po na gikan sa Gimpilakan, Tabuylan. O niya si Sister Rosalyn Mainit. So, may gabi ni mo day Rosalyn. So, welcome sa atong programa. Niya po si Ma'am Narcipi Pilayo Ed Oliverio. So, good evening, Ma'am. O ba ni Pastor Diag si Montibok family. O niya po si Nona Hani Monterde Punay. Niya po si Leslie Van Elosorio. So, may gabi sa mga Elosorio family, no? Diya sa Mabuli, Alamorin family. Niya, good evening po ni Tio Vicente diya. Tio, may gabi ini mo.
kumusta man kadi aron? O niya po si Vladimir Bragas. O niya po si Lowell Nodalo Estrira. Ato pong nakita ni si Sister Manan. So good evening Sister Manan. Salamat kayo nga always po kang nagsunod no sa ato nga programa. Welcome kayo sa atong programa. O niya po si Chan Corpin. So good evening Chan Corpin. Niya po si Joan Del Sarol. O niya po si Lovely Alburo. Nova Jane Estrada Ihara. O niya po si Aser Ginakusgam Arahi. Okay, ito po ginintanahon. Okay. Sana to? Okay niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. So good evening ni mo dia Brother Cesar og sa tanang taga-Gihulngan karon nga naminaw sa atong programa. O niari ta higala sa mga nag-like, meaning ilang nagustuhan ang atong programa. Niya si Brother Rufino Moreno, Lovely Diheto, Basilio Tero Notarion Jr. O niya po si Silver, Rolls Soto Tams, GR Orsabia. Niya sad si Enoch, Charlie Enoch. Niya po si Richard Burden Velarde, Tata Likay-Likay Sanglitan, Rodolfo Bantilan, Danny V. Cuervo. Niya po si Maki Coro. Niya sad si Jivne Jeris Malati o si Brother Aniceto Preselias. Muna ato mga nakita higala nga mga nag-like sa ato nga program. O niya dirita sa ato nga messenger ato ning tanahon kadi asay daghan diri nga diri sa nila ipaagi ang ilang mensahe sa ato nga messenger. So ato ning tagdon sila. Ang uban ani nag-send og heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray sa ato nga tulumanon. So niya si retired Scout Ranger Senior Sir Sagani Aratia. So good evening. Thank you for watching. Niya po si Ma'am Lisel Baldosa. Nguning watching kuya. Thanks for sharing. So salamat po kay ma'am no sa inyong pagtagad sa itong programa. Thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following our program. May God bless you and your family. Okay, thank you. Niya sad si Brother Rolls Soto Tams. So thank you kay Brother Rolls. Niya sad si Brother Rufino Moreno. Thanks always Bro Libby sa pag-send. God bless. Okay, niya po si Brother Teriso Danlag Malabon. Thank you po Brother Teriso. Niya po si Brother Domingo Bonokan. Maayong gabi Brad Libby og Brad John og sa tanang mga kaigsunan nga sa kanunay nagsunod sa pagpaminaw nining programa ha. Salamat Brad Lib. God bless kanatong tanan. So salamat po kaayo diha Brother Doming. Happy Sabbath nimo uban sa atong tanang makaigsunan diha sa Daan Bantayan. Kini po si Sister Jenaline Lumuntad. Ang iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John o Happy Sabbath. So Happy Sabbath also no Sister Jenaline. Niya po si Dong Sinser Sumalinog. Kumusta man dong? Naka sa siyudad karon. May isang gabi si mong family diri sa Mabuli. Yung mga silingan nato diri sa Mabuli atong gipangumusta di antanan. Kumusta di ay no nila ni Lanster Vina diya karon Elosorio. Niya ngadto nila ni Sister Prising Maglasang. Niya nila ni Banturo Sister Dailing karon Maglasang. Nila ni Sister Vanessa iyang family. Nila ni Sister Ganggang iyang family. Ngadto sa lang Brother Eric Sinoy. Mga Lipalam family diya, mga Serapino family. Niya mga Pagubo family. Ngadtos mga De La Cruz family. De La Cruz Nugas family. Lanster Chari, may gabi ng tanano.
Anila ni Brad Junior dia, Claves, maayong gabi. So tanan na lang na mga silingan diya sa mabuli nga naminaw atong gina-welcome niya. Kumusta di sab ang mga Gutierrez diya family adtos mga Espinosa family. Tanan na lang no diya sa mabuli. O niya, good evening sad ni Sister Chari de la Cruz Nuga. Salamat po kayo sa pag-like sa itong program. O niya po si Brother Basilio Tero Notarion Jr. O niya, mga elders na to din sa ato nga distrito nga nagtanaw karon. Niya po si Sister Nike Sumalinog. So thank you kayo. Mo ni ato mga nakita diri sa ato nga messenger, mga higala. Niya, balikan tani og tan-aw ang ato nga screen, ato ning basahon ang mga nahidugang mga higala nga nagpakig-uban karong gabiona sa ato nga programa. Niya si Eliser Sabilino. Good evening, Brad John, Brad Lib. Happy Sabbath. So good evening, Brother Eliser Sabilino. Anya niya po si Marvin V. Amorilio. Kuya, di na lagi mo makuha sa FM. So, wa pa ta magtingog sa FM dong kay wa pa naabot din ang transmitter. So, sundalan ninyo, sige, no? Basi og mutingog na onya, di mo kabanday, is soilan niyo og dial onya. Kay to apa sa Manila, human na noon ang pag-transport na lang padulong dire, no? So, nag-FM, sa kwanaw sa taron sa live o sa Facebook. So, salamat kaayo, Brother Marvin Morillo diya sa Bundo, Bourbon, Cebu. O niya po si Sister Lynn of Keria. Happy Sabbath, mga kaigsuunan. Okay, happy Sabbath, no? Inalam po diya dong Marvin. Mga silingan ni mo, daghan ba ita dihang mga tigpaminaw sa Bundo. Bala na po sila nga doon na pa'y problema sa transmitter. Pero naayon na ang taon na lang unya, no? Kay kaming nagikas Manila. Okay, magpadayon ta makakilaan nga to sunahan. Adto na ta sa pagtagad o pagbasa sa pangutana. So kung naamoy mga pangutana dahigala nga nindot kaayo na gusto mong masulbad ang gikalibgan niyo sa inyong nahuna na mga pangutana nga matulon-anon kaayo. So ipadangat na din pwedeng mo text mo sa akong number. Pwede ato ka Brother John mo text. Pwede sa dari mong padangat sa comment section nato sa ato nga live nagahila sa atong official nga account sa DYCM Bugo Adventist. Okay, ato na ning tanawon ang pangutana. Ang pangutana higala kay paluap man ni sa ato nga isgutan gabi kay makahisgot gud tag mga topic nga mga importante kayo. Naday mag-follow up. So, ang pangutana gud gabi nga ato nga gitubag naghisgot may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Kay ngano ko na nagtuot ang Diyos Kristo nga si Kristo tao man. Di ato basahon na pod. Amgid-amgid na po ni pangutana ha. Reaksyon Onya na aman lagi mabasa nga ang Dios dili tao. Osias 11:9. Sa ato pa si Jesucristo kay tao man dili siya Dios. Gikan kang Gerland. Salamat kayo no sa pangutana. Salamat sa follow-up. Namon ko ni mabasa sa 11:9 sa Osias nga ang Dios dili tao. Karon kuno kay si Kristo tao man nagpasabot nga dili siya Dios. So nindot kayo nga pangutana sad no? Kana bang pagkabasa nga ang Dios dili tao pagkabasa nato nga ang Dios dili tao muhimo din tag konklusyon.
si Kristo kay tao man dili siya Dios. Dili kita mo konklusyon. Ang Biblia mo conclude paghisgot nga ang Dios dili tao. Nabay mabasa diya nga si Kristo dili Dios. Okay, tanaw na to. Sa Oseas 11 versikulo 9. 11:9 sa Oseas. Ako ni basahon para nga ang kadtong walay Biblia makapaminaw pod sa nakasulat sa 11 versikulo 9. Ang mabasa mao ni, dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligot-got. Okay. Ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Ephraim. Kay ako Dios man og dili tao. Ang balaan nga anaa sa imong taliwala og ako dili muanha sa kaligot-got. O sabay ipasabot aning teksto ha. Kay ako Dios man og dili tao. Ang Dios higala nagpasabot ni nga dili siya samas tao ba? Dili siya samas tao nga masuko. Di siya tao masuko. Nga naman, kay ang tawag masuko, humaniyag kasuko, kung nga siya, magdumot siya. Madinumtanon ang tao. Dili mapinsayloon. Bisan mangayo og pasaylo gani, dunay mga tao nga bisag pangayo og pasaylo, dili muhatag og pagpasaylo. Muna pagpasabot nga ako Dios, dili tao, dili samas tao bag kinaiya ba? Wa na mag-ingon nga si Kristo dili Dios. Naghisgot lanas kinaiya sa Dios nga dili parihas kinaiyas tao. Nga ang tawag masuko magdumot gani og pangayuag pasaylo, ang uban dili magani mo pasaylo. Ingon ana ang pagtandi sa Ginoo. Naghisgot ba din niyo? Dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligot-got. Ako dili magabalik aron paglumpag sa Ephraim. Naghisgot man ni og Ephraim magigala. Usam ni sa tribo sa kaliwatan ni Israel. Di siya mabalik paglumpag. Nagpasabot nga di siya magdumot sa Ephraim. Iyon siya kay ako Diyos man og dili tao. Kay tao pati ito mabalik iyang lumpagon kay magdumot siya. Mo ni pagpasabot diha. Wa gina maghisgot ng bersikulo ha nga si Kristo dili Dios. Wa man na maghisgot nga si Kristo dili Dios. Paghisgot ti ako Dios man og dili tao. Dili parehas kinaiyas tao ba? Ang Dios dili parehas atong kinaiya. So di na to ikatandi ang atong kinaiya sa kinaiya sa Dios. Kini si Kristo mahigala. Unsam ni siya? O na uban maingon nga ang Dios di tao. Tinibutaw na dili tao ang Dios. Mao bitaw hinungdan nga si Kristo nagpakatao. Kay kung dili siya magpakatao, di siya mahimong tao. Ang Diyos di man tao. So, nagpakatao ang Diyos ning kalibutan na. Kay mutungha siya nga nis kalibutan. Ingon nga Diyos nga nagsulob sa iyang himaya. Walay mga tao nga makasala nga makatutok sa himayas Ginoo, mamatay ang taong makasala. Kinsa ray makakita sa Dios? Sa atong mabasa sa Mateo 5 versikulo 8, bulahan ang mga maputli o kasing-kasing kay sila lamang ang makakita sa Dios. Kadto ng mga taong waysa, moray makakita sa Dios. Kadto ning undang magpakasala. So ang gihimo sa Dios aron sa pagluwas nato, gipadala samahan ang iyang bugtong anak nga nagpakatao didto sa kang Birhen Maria. Nagpakatao, manghigala. Normal ba ito, pagpakatao? Kay 9 months pa ito siya. Una siya gipakatao ni Birhen Maria. Pero lahi lang ito yung pagpakatao ni Kristo nga naman.
Kay si Maria, wa man to hilabti ni Joseph. Nakahuna-huna, magatos Joseph nga, ang iyang pangasawunon kay nangagad man siya to. Ang iyang pangasawunon, iyang biyaan sa hilom. Nga naman, tungod kay wa siya kahilabti si Maria, nag-anaman og tubo ang tiya ni Maria. Nag-anam og dako ba ang tiya ni Mary. Maulaw siya sa mga tao nga iyang gipabuntisan kay bagunahuna ba ang mga tao inana. Pero wa gyud siya maghilabot. Anang gabi sa diha nga mulakaw unta siya, musibat siya. Ang manulunda gipadala ngadto kaniya, gisultihan si Jose. Joseph, ayaw pagbuhata ang imong ginahuna kay dili na maayo. Kay ang gisamkon ni Maria nga imong pangasaunon, lalang kana sa Espiritu Santo. Nga kung mataw gani na ang bata, imo na siya nganlan og Hesus. Kay siya ang manluluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Tiyaw mo na na siya'y katawhan daan, manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang pagpakasala. Anong na naman siya katawhan o pagani siya na tao? Tungod kay diha na siyang daan mga higala. Sawa pa siya magpakatao. Nagpakatao siya nga dinato aron mahimong manluluwas na to kay ang tao higala nahulog sa pagpakasala. Nagkinabuhi siya ingon nga tao, ang anak sa Dios. Nagkinabuhi siya sama nato. Mukaon siya, moinom siya, gutumon siya. Nagkinabuhi sama nato. Aron sa pagluwas kay aron kitang makasala, tun-an niya sa pagkinabuhi nga maglikay sa pagpakasala. Tun-an niya sa pagtuman o sa pagpasabot sa tinuod nga kahulugan sa mga balaod sa Dios mga higala. Hangtod nga namatay siya, nagpakamatay siya alang natong makasasala. Nga mangutana na punta, na may mabasa nga ang Dios dili mamatay, ingon man si Pablo ana, si Kristo ka namatay man dili siya Dios. Ang namatay mga higala, dili ang iyang pagka-Dios. Kinsa may namatay? Ang iyang pagkatawo, maoy namatay mga higala. Mabuto to hinungdan nga sa diha nga nagtinga-tinga si Ginusos dito sa Krus sa Kalbaryo. O niya, ning biya ang Dios kaniya. Ingon siya nga, ang iyang pagkatao misinggit, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kinahanglan mo biya ang iyang pagka-Diyos aron mamatay ang iyang pagkatao kay magpakatao siya alang nato mahigala. Subuto po sabot nga kung maghisgot ta sa iyang pagkatao mga higala, iyang pagkatao ni Kristo, naa siya'y inahan pero wala siya'y amahan sa iyang pagkatao na. Nga naman, kay wa man to siya hilabti ni Joseph, iya naman itong gitawag og ama-ama. So sa iyang pagkatao ning kalibutan na, naa siya'y inahan. Kisa inahan niya si Mary, kay diha manggid siya ning gawas sa taguangkan ni Mary. Pero wa siya'y amahan, kay wa siya hilabti ni Joseph mahigala. Pero kung maghiskot sabta sa iyang pagka-Diyos mahigala, pagkadiha ng daan mahigala, naa siya'y amahan. Na may Diyos amahan. Nasa amahan. Pero wala sab siya'y inahan. Wa man tayo mabasa sa Biblia nga may inahan siya. Kung maghisgot ta sa iyang pagkaanak sa Diyos, balikon ako ha, kung maghisgot ta siyang pagkaanak sa Diyos, may amahan siya, pero wala siya'y inahan. Pero kung ang atong hisgutan ang iyang pagkatao, naa siya'y inahan, pero wala siya'y amahan mga higala. So si Kristo nagpakatao ning kalibutan na, sa iyang pagkatao ning kalibutan na, di nato sabton nga dili siya Dios. Nga naman, kay sa atong mabasa
sa Roma 9, versikulo 1. Nag-ingon si San Pablo, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Iyan ang pagpamatuod ni San Pablo. Maghisgot gani siya mahitungod kang Kristo. Ingon siya, di ko mamakak. Basta maghisgot ko mahitungod kang Kristo, di ko magbakak. Nagpasabot nga, tinuod na ang gisulti, basta maghisgot siya Kristo, mga higala. Tanahon na to. Ang uno man na, ang 5 atong basahon, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatawo, mantay ha, sumala sa pagkatawo ni Kristo, nataw si Kristo, bantay ha, nataw di ay si Kristo, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Klaro na, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Ang uban pagkabasa word nga nataw si Kristo ay sumpay-sumpayan dayon nila. Aw kay nataw man si Kristo, dili siya Dios. Kay sa 11:9 ang Dios di man tao. Ana ba? Dili ta muhatag sa atong kaugalingon nga konklusyon. Ang Bible jud higala mo'y the best jud nga muhatag og konklusyon aron di ta masayop. Wa man tay supak sa pagkatao ni Kristo. Kay nagpakatao man siya para natong mga tao aron iya tang luwason padung siya ginarian, pero siyang pagkatao di na nagpasabot nga di siya Dios. Nga naman kay nagsulti si San Pablo, matod pa niya na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Wa mag-ingon nga nataw si Kristo nga dili Dios. Wa magsulti ana. Pero ang atong leader simbahan maingon din nga nataw si Kristo nga dili Dios. Kay ang Dios dili tao. Wa pud ta nagbasag Biblia kay bawal labi nagbawalan ta nga paghupot og Biblia ang mga membro. Nabayay pundok higala nga ang ilang membro dili pwedeng naay Biblia. Kay ang pastor lang maoy tigpakaon sa mga karniro. Di ka magkaon ka og ikaw lang dias Biblia kay basig masayop ka. So, munang sila lang. Og di gyud ta maninguha nga makabaton og Biblia magbasa tag Bible. Di ginato kay masabtan ang tinod kamaturan. So paningkamutan nato nga natay Bible aron tan-aw po nato unsay gingon sa Bible. So mao ni atong nabasa mga higala, matin-aw kayo ang atong nabasa nga nagsulti nga sumala sa pagkatao ni Kristo. Si Kristo na tao nga mao ang Dios. Perting tan-awa kaya na higala. Mura nang nilili kag teleskopyo. Saan pa man na paglubag? Nga nabasa naman sa Biblia. So atong ikatambag no alang ni atong mahigala nato nga nagtuo nga si Kristo na tao o niya dili Dios. Atong tambagan sila nga atong respetuhon si San Pablo nga namahayag. Kay si San Pablo ra ba siyang sulat sa ikaduhang Timoteo 3:16 ingon siya nga all scripture sa ito pa apil ang sinulat ni San Pablo o niya garikas na Living Bible ingon atong mabasa the whole Bible o nag-adto ka sa King James Version all scriptures is given by inspiration of God. Sa ito pa ang tibuok Biblia gihatag kana sa Dios kanato. Ang mga tao nagsuwata na inspired by the Holy Spirit, minanduan dinasig sa balaan nga espiritu, mga higala. Minanduan as Ginoo ay. So pag-ingon ni San Pablo nga si Kristo na tao nga mao ang Dios, angay nato nang respetuhon. Nga naman kay siyang nagsulti ana
ang Dios mo'y nagmando niya. Ang Holy Spirit mo'y nagmando kaniya. Kung ato ng supakon na makasala unya ta sa balaan nga espiritu, nga naman kay mando bayan na si Espiritu Santo, paingong Pablo nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. So ang ato ikatambag alang sa mga kahigalaan nga nagtuo nga si Kristo dili Dios tungod kay tao, aton sambagan sila higala mintas dili pauwahi ang tanan. Atong tuhuan ang Biblia. Kay mao ni maghatag kanato og seguridad sa atong pagtulunan nga di masayop higala. Kanang pagtulunan nga nakasulat sa balaang kasulatan. Aduna pay daghang kay mga verses Biblia nga naghisgot may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Pero before ko mapadayon sa nanhigala, ako saning pangbasahog anak manam dinhi. Okay niya si Rimar Jean Espiritu Dabukol. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath. Niya po si Bro Nurlan Pagal, mao gani nga nagpakataw kay dili man tao sa Juan 1:14. Salamat kay Bro Nurlan, no? Tinuod na kay sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Ang pulong gipasabot nga uban sa Dios mao si Kristo. Unya giingon ni San Juan ug Dios ang pulong. Unya ang 14 ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo ipon kanato. Kisa man na mao si Kristo higala nagpakatawo ning kalibutan na mipuyo ipon kanato. So Dios nga nagpakatawo gyud si Kristo. Salamat kay Bro Norlan. Unya niya po si Sister Makrita Roidas. May gabi ni mo diya, ma'am. Good evening and happy Sabbath to all. So good evening also, ma'am. Okay, padayon tahigala. Doon na pa ba'y mga bersikulo nga nagtudlo mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo? Bisan paman ang iyang amahan, mga higala. Si Kristo mismo nagpahayag nga ato nang gibasa gabi Juan 5:31. Ingon siya nga, kung ako lay magpamatuod sa kong kugalingon, inyo mang isipon nga dili tinuod. Pero adunay magpamatuod kanako og sigurado gayud nga kanang iya pamatod maytud kanako tinuod jud na. Unya kinsa man ang magpamatod kang Kristo? Ipadayon pagbasa gila sa Juan 5 gikas 31 ngadto pa ing usunahan. Mabasa da og ang amahan nga nagpadala kanako siya gayud mao ang magpanghimatuod maytud kanako. Gintulos niya nga ang iyang amahan mo'y mo pamatuod maytud kang niya. Unya unsa may pagpamatuod sa amahan nga tungod kang Kristo may gala? Dios ba siya or dili Dios? Ako basaw na dinhi sa Biblia nga Contemporary English Version. Ako ning basahon sa hubad sa Binisaya. Apan ang Dios nga amahan, nag-ingon siya mahitungod sa iyang anak. Ikaw, Ginoo, tiyaw mo na ikaw, Ginoo, og ikaw magmando og hari sa way katapusan. Laro ng pagkasulti, usay gisulti sa amahan, mahitungod siyang anak, nag-ingon siya, matod pa sa English ni, you are God. Pagkaklarong pagkasulti anak. So, ang amahan na yun na ang namulong nga si Kristo nga yung anak, ingon siya, Dios. O niya, kung imong tanawon pa yun ang ubang referensyas Biblia, mabasa pa yun din sa Tito 2:13 nga nagapaabot sa bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Oy, pagkaklaro na yung kayo. Matod pang San Pablo, siyang suwat kang Timoteo, ingon siya nga matod pa niya nga nagapaabot sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo
nga atong dakong Dios og manluluwas. Unsa siya? Dakong Dios og manluluwas. O dinhi sa unang Juan 5:20, og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. Klaro ana pagkadaghan dayang bersikulo nga lig-on kayo nga nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Mao na higaloy makamatuoran. So, nag-ingon ang Juan 17:17, balaan na sila sa kamaturan. Ang pulong sa Dios kamatuoran. So, kamatuoran na higala. Ang atong buhaton di pawayan tanan. Atong dawaton ang kamatuoran diya sa Biblia. Nga naman, kay kung magkinabuhi tas kamatuoran, sigurado gayon nga kaluwasan ang atong sangkuan sa das katapusan. Magkinabuhi ta diha sa kamatuoran nga gipantudlo sa bilang kasulatan, kay maunay usas mga buhaton sa makatawhan samtang nagpaabot siyang pagbalik ning kalibutan na, samtang nagpaabot magkinabuhi sa pagtulunan nga gitudlo sa iyang mga pulong diya sa bilang kasulatan, unya magkinabuhi nga maglikay sa pagpakasala, magsunod siya mga pulong, sigurado higala nga sa pagbalik ng Hesus, ang katawhan nga matinumanon masunod kaniya. Mauning tawhana sa Mateo 7:21, mauning tawhana nga kuhaon og dalhon ni Hesus paingon ngadto sa iyang ginharian. Nagtuo man ko nga kitang tanan gustong maluwas. Dili pa wahi ang tanan higala. Doon na pa'y kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato. So, unsa may atong mga pagtulunan sa una nga nasumpaki sa Biblia, panahon na nga atong ialayon mahigala, kay ang Ginoo hapit na mabalik, ug agadom sa Ginoo nga kun mahimo kitang tanan iyang luwason dalhon ngadto sa iyang kinarian. So, wa naman tay mga kahigalaan, sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon, ania ang ato nga theme song. Magampo ta, amahan namo nas kitasaan sa mga langit. Salamat o Dios sa imong bililhon nga mga pulong. Salamat sa kamaturan amo na paminawan karon. Tabangi kaming tanan sa pagkinabuhi diyas kamaturan, kay mo'y among gihandom nga sa pagbalik ng Hesus kaming tanan makasugat kaniyag makapuyo sa langit ng puliangan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pag-ampo. Gisalig na mo kining madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope, o kaninyong tanan ang masukig pinalanggang tigpaminaw. Sa ngalan usab ni Pastor Joel Terana, Brother John Dihito, kining higala Brother Libby Clavis Bengon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kayo.